Once gani nga sa atong pagpanarbaho, hayahay tagtrabaho, dako tag sweldo, pero wala na gani ta makahatag og panahon sa atong asawa. Wala na ta makahatag og panahon sa atong mga anak, sa atong pamilya. Wala na tay panahon makahatag og panahon sa pagsimba. Nan karon kanang mao nga trabaho, posible nga pamaagi na sa yawa. Dili tanang opportunity gikan sa Ginoo. Kay ang yawa, ba gitintal si Jesus, pagtintal, ihatag ko kanimo kining tanang mga bahandi. Kay gipiyal kining tanan kanako kung muluhod ka kanako. Mao din ay mahitabo. Once kani sa atong pagpanarbaho, di na kita makasimba. Diyos man na. Unsa din ang Diyos? Kining Diyos dili lang na kay ga luhod-luhod kag imahens bakal, Baal, si Astarot, dili. Ang Diyos, tanan nga mga butang nga binuhat sa Diyos, nga maoy nahimong babag, nahimong instrumento sa atong pagsimba sa tinuod nga Diyos, nakasatag idolatry. Kwarta ang nakaingon, nga di ta makasimba. Tungod sa trabaho, kwarta, hinungdan. Di makasimba kay gadate-date siyang uyab. O, Diyos nang imong uyab. So, mao na yung mga example na magbantay ta. Daghan kayo karon nga wa makabantay nga under demonic attack na di ay sila.